Sa pagbanhaw sa issue sa extrajudicial killing, dili malikayan sa pamilya sa mga biktima nga handumon ang duguon nga nahitabo. Apan pipila kanila ang gipili nga pasayloon ang nakapatay sa ilang mahal sa kinabuhi, sama na lang niining pamilya sa 22 anyos na Subuanon nga unang nasampulan niadtong tuig 2016. Sayra nato ang istorya sa report ni Alan Domingo. Sa hangyo sa pamilya, di lang ibutyag ang ilang identity. Dili usab ipakita ang ilahang nawong ug dili usab ganlan ang ilang dapit. Buhi pas panumduman ni Maria, dili tinuod nga ngalan ug sa iyahang inahan nga si Ana ang duguon nga nahitabo sa 22 anyos nga anak, lalaki ni atong Hulyo 22, tuig 2016, pipila ka adlaw human gilusad sa kanhi administrasyon ang war on drugs. Gisaka sa duha ka men in uniform ang ilahang balay ug gidala sa gawas ang anak kaniadtong tungora gilambigit sa illegal nga drugas. Mao nalay ilang nadunggan ang mga buto sa armas ug nakita nga nahagba na nga way kinabuhi ang biktima. Pagkadungog ni mong buto, unsay imong gipila? Wa na ko ba ano ko maayo tuon ko na gipusil na. Wa jud ko masayop gipusil gyud niya. So pag-abot nimo dito. Wa na hagba na wa na mi paduula. Girason matod pa sa mga otoridad nga misukol ang biktima hinungdan nga napusilan ug namatay. Matod sa inahan ug apuhan sa biktima nga ugaling tinuod nga nakasala ang anak, gitaral na lang unta kini sukmanan inay hunusan sa iyang kinabuhi. Naguol man kay ko ang iyang kamatayon nga mura lagwa mo to nga wa ko magsaba nilakaw ko kuyog na ko untuk silingan nga tumisi itsar niya ingon man dito nga kinangan yun utopsihon siya. Gibati man og tumang kahadlok ni adtong panahona, midangop ang apuhan nga si Ana didto sa Commission on Human Rights nga ni aksyon usab dayon. Usa lang sa duha ka men in uniform ang nataral sa ombudsman hangtod na sa korte sa kasong homicide. Gustohon man sa pamilya nga ipadayon ang kaso apan dili na sila kasugakod sa galastuhan, sanglit mga tiguang naman ug aduna pagyud gipamati sa lawas. Labaw sa tanan, nabalaka usab sila sa mga posible pang mahitabo kung madugay ang kaso. Hinoon giklaro nila nga wa sila makasinati og pagpanghulga gikan sa suspect. Dihang nakita matod pa nila ang kasinsero ug nangayo og pasaylo na lukmay usab ang ilang pagbati ug misangpot sa settlement. Maguol yo pong ko oy kayo buhi pa unta oy bao nga nangaminyo na dagan ako gapo. Napasaylo na ba nimo ang nakaingos kamatayon sa imong anak? Ay pasaylo na lang ako sir kay mama na gyapon patay naman akong anak di naman mabawi ba. Gasto pa jud ka sa kada hearing na pagbayad pa ka. Ya, nga ato na lang ning kuanon mai karon para mapakuway na sa taani di na ta mabawag ka ng adto sa hearing. Sakit man alang sa pamilyang namatyan apan mas gipili sa uban nga mag-move on na lang tungod og alang sa kalinaw matod pa sa ilahang panghuna-huna apan wa kini magpasabot nga hingpit na nilang malimtan ang ilang nahiaguman. Gipadayag sa Commission on Human Rights nga usa sa mga hagit nga giatubang nila ang kaikag o kasibot sa pamilya sa mga biktima nga mopadayon sa kaso. Ang ato lang naobserbahan during the conduct of our investigation was that katubit ang mga family members ug mga witnesses, they did not appear during our investigation because probably of fear, because nahadlok sila na balikan sila sa mga respondents, mga police officers. But naapoy uban nga nireklamo ginoon sa opisina. Gidugang sa CHR nga adunay mga kaso nga natanugan pa silang buhatan ug ang gipaabot mao na lang ang kooperasyon sa matag tungod aron makasibog na kini. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak.